Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Berdugo. Tell him or her nga kinahanglan madakpan na ang maong berdugo. And I will double the reward. Madakpan lang ang maong berdugo. Kaya it also affects my businesses, Rian. Sorry for that, Robert. So, how can we get in touch with him or her? Unsaon na to nga doon natay communication niya aron mahuman na ning problema. Ha, Rian? Robert, sa pagkatinuod lang, abi mo, wagit ko makailain ning maong asset. What? What ka magkaila? Really? Really? Oh, no. Yes, that's true. How come nga wa ka makaila niya? It's impossible. Robert, nagsulti ko na mo sa tinuod. Let's say, inuntang tinuod kang wa ka makaila nining imong giingon nga asset. Pero nga naman, midritso na sa tawag nimo about Berdugo? I think that's impossible. But ang ako Wa ko'y mahimo kung dili ka mo tuo sa kong gisulti, Robert. wa ko moingon, nga wa ko mutuo sa imong gisultir yan. Ang ako nga how come nga ingon ini ang sitwasyon. Sa ingon kun ining mga butanga, the subject is confidential, dili ba? Of course. That's my point. Let me explain. Why is it nga mutuo ka lang dayon sa mga information nga gikan anang tawhana nga giingon mong asset nga wa man na gani wa gani ka makakita sa personal o makaila niya? Tingali, nakasabot ka sa buot ko ipasabot mo ba? Yes. Then, ngano nga Robert, the case is still in the process of verification. Every angle or any information nga musod, even if it is a joke or whatever, shall we say, hatagan yun na nato og gibug aton. Kay who knows? Kaysa inasayad nga, husto ang information. And we need the information from the public sa ilang tabang. but now kay false alarm man. Mao ni akong giingon nga for verification pa na siya. And it's part of our job. Simply because we are not perfect, Robert. And that we cannot deny. Nga doon nagay mga ingon ni Ana. Doon ay mga pinuang o joke lang. Sama na itong nakapaalarma sa mga passengers sa aeroplano. Diin, may nagkumit siya nga may bomba. Joke to, di ba? Binuang sa way lingaw nga tao. Pero gihatagan gihapog gibug aton. And if you won't consider my explanation, well, it's up to you. Kay mausab niya ang akong gituhuan. Og usbon ako. I am not perfect. I am not a superhero nga in an instant pwede masulbad ang usa ka kaso. Gusto gyud niya nga masulbad dayon ang kaso bahin sa Berdugo. Pero dili sayo ning kasuha. Labi pa nga lisod ang pag-trace kung kinsa ang tao nga nagbuhi sa maong Berdugo. Pero ako lang gikahibot-ngan sa iyang mga sinultihan. Maybe nasayop lang tingali ko. Gusto niyang mailhan ang asset. Pero ako mamakak niya. I do not know this person. Ning tao nga maghatag na kong information about sa Berdugo. Ug wa gani pud ko mahibaw kung babae ba siya o usa ka lalaki.
Musukig kinisriyan. Angay ka kung mutuon niya. Ngawa siya makailan sa mong aset. Gibuguan na lang gid siya nako. Ngano? May pagduda siya nako, mong di siya musulti sa iyang libawan. Wa siya salig nako. Rian. Wa ka pa makaila ni Robert Valdez. Wa pa. Kung di patungod ni Elaine, tugay ko na ikaw ang gipalikidar. Kalahi sa panatripping ni mo, Eileen, oy? Anong kanahan man kag kriminal? Sa tong imong giingon nga, ngan ana niya? Birdugo? Sa gikaingon ko na ta siyang, bisan ako, naglibog ko kung nanong naingon ko ini. Huwag ko kay bahaw ko na unsa ko. Naunsa kagud taon, oy? Kalibog ba ana, oy? Bitaw ta siyang, mauna hinungdan nga, nagpatabang ko ni mo. Kung doon na kay mga madunggan bahin anang birto ko, sultihi ko. Lisura ni mo sa? O nya, tinuod po tong imong giingon, nga ang imong tuyo nga mahibaw kun kanang birdugo. Doon na ba'y nahibaw an bahin sa nagpatay ni John Milgar nga imong yabo? Sapagkat tinuod lang ta siyang, mas nasentro ang akong interes nga mailan ug makita ang ilang giingon nga birto ko. Ha? Kuyawa ba ana, day Ilinoy? Maulang to siya'y akong gisulti nila ni Robert ug Rian. Pero, sa pagkatinuod, interesado kong mahimamat ug mailan siya. Hala ka diha, naunsa ka naman tawon, ay! Mao nga please, please tabangi ko ta siyang. Gusto kong mahimamat ug makasulti ang gitawag ug birto ko. God, alauna na sa kadlawon. Pero hangtod ron, wa pa ko patiya og duka. Naunsa man ko. Wa ko pa siya makita apan siya mo ay naghasol sa akong una-una. Ang pirtu ko nga kriminal. Usa man nga akong gipati. Ingon sa gisanapan ang akong tinguha nga mangita pa sa hustisya sa kamatayon ni Chan ining dili ko masabot nga gibati para sa pirtu ko. Dili ko angay nga mubati og ingon ini. Mahal ko si Chan. Apan nga nung kalit lang nga nagsamok sa akong una-una ang pirtu ko. Nga naman kini Diyos ko. Elaine! Elaine, nahin ko! Elaine! Jan! Jan, ikaw ba? Hain ka! Diara ko! Hain ka, Jan! Diara ko, Elaine! Jan! Ikaw ba nang ako nakita? Ikaw ba na? Elaine! Jan! Elaine, ikaw yun! Jan! Ikaw yun! Elaine! Ayaw pag doon ako. Oh, Dili ka si Jan. Ang imurang tingog mo, itingog ni Jan. Elaine, nangita ka na ako, di ba? Gusto ka magkakita na ako, di ba? Palayo na ako. Ayaw pag doon ako. Dili ka si Jan. Dili ka si Jan. Ako si Birdugo. Nga dugay ba nang gipangandoy nga makita? Ako si Birdugo. Kinahanglang tumanon mo ang bisan unsa nga akong isugo nimo, Bertugo. Patyon mo ang si bisan kinsa nga mahimong babag sa akong nga damgo ug tinguha. Oh, tumanon ko ang tanan mo gusto. Sige, dagan, Brando. Dagan kutob sa imong mahimo. Oh, mudagan ko. Mudagan ko. Patya kayong tawanan. Patya siya. Oh, patyon ko siya.
Hala, si Brady. Doon sa siya. Brad, why you, ha? Why you? Naunsa kayo? Brady! Brad, naunsa ka? Kuyawan ako ni Moy. Abi ko takigal gyapon ka. Patay. Saka ko kinabuhi ni Mura. Makabuhi ko ni di ko makasabot taon. Kabuhion ko di ko makasabot na imong kalaki. Ikaw siya ito ako. Kalain niya tinanawan. Pero wag mo lapos kung naong tinanawan ni Bradsi. Jumbo. Ayaw ha? Ayaw ba? Abi na po na ko. Huwag kang kailan akong tawanan ka. Kay kinsa man ka. Na, uri kita nga ti matawanan ka. Paglaro eh. Kailan ka na ko ha? Ha? Oo. Ay, binuwang niya ha? Sige, tutok. Ay, binuwang. Abi, dahil lagi binuwang, Bradsi! Brad, diya ka lang ha? Ay, pagdoon ako. Ayaw ba yun? Nausa man ka, Jumbo. Di lang ka kakumidyahan. Ha? Saan ka kumidyahan? Brad, ikaw ka? Ikaw ba yun ka, ha? Di kumidyahan talaga, Jumbo. Sa itong isulti ni mo? Matol ko. Di kumidyahan talaga. Mao ba? Kumidyahan rin ko ni mo, ha? Makasagpa ko ini. Pagpaon ko ni mo? Ay, kasakit akong naong akong isang paray. Oh, kakusog na kusog umayag ko eh. Ay. Anong imo sa kaugalingon imo gisagpa? Ikatoy ako sagpaon, pero sa mga corona. Kasi bubaos kami. Sigar ba kay kang matang ni tanaw na ko. Mga ako na lang ako gisagpa nga akong kaugalingon. Yay. Imo nang problema, Jumbo. Ops! Oo, ay pagbangon di asi mong gidana. Ay pagbangon. Maayo na ko. Mupauli atas itong gipoy. Ayo, sa lagi. Ay sa. Magkuha tos doktor. Ay kuha tagi problema, Bradsi. Murag tinuod yun ang talang kong gitang ko. Sa dito po ko sa ospital. May usa ka babae sige sangpit ako. Nagpagitasab ko niya. Gilito ko yangan. Apa sa diyang naigmatan ako. Wala ko paghinumdum kung kinsa yangan. Ano ni? Murag may mipapa sa maungan. Dinisa kong nauna. Ano ni? Huwag sa laing pahin. Ang mga krimen nga akong gipanghimo. Nagsapaw-sapaw kaya pagbalik sa kapunubdungan. Pinaagi sa dam ko. Pero kinibabae nagsabong sa kunahuna pinaagi sa dam ko. Unsay ang kalabutan ako. Wa ko minumduman niya kung magbata ko. Kinsa man gyud siya. Ito na, Doktor. Prof, nagkasakay na og taxi sila si Jumbo ug Brando aron muli silang gipuyan. Nakita ko diri sa monitoring map ang pag-travel na ni Brando ug Jumbo. Duha ka active signals ang na-monitor diri sa map nga nag-flashing General Tipalong. Identified nga sila ginduha. Sigurista kay gyud kayo, Doktor. Prof Robert, gipa-monitor pa nimo sila namo. Imo pa gyud sab nga gimonitor diha sa imong digital o monitoring map. Tumana tong duha ka butang nga akong gisugo nimo Tipalo. Ang hain niya to, Prof. Kadali ba nimong malimot? Ang pagmonitor mo sa mga lakaw ni Rian. Husto, Doc. Sa policewoman. O gingon man ang pag-ila kung kinsa katong giingon ni Rian nga police asset nga matud pa niya nakaila sa Berdugo. Kinahanglang mahipos siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!